Aw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Inday, hingkod ang pangidaron, single. Itago na lang sad ang kompleto kong address sa Zamboanga del Norte. Dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong iyaan nga minyo ug sa iyang mga gipamati. Ug may mga kahibong sab ko sa nahitabo niya ug sa iyang bana. Aron niyo hisabtan, sugdon ako dihang bago pa siyang naminyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Oh, naunsa ka, Inday. Naginukto ka man din mo. gilain naman ko nga naman yun na siya bibi maoy. Wa naman ko'y suod. Kay kami manggod ang suod dihang dalaga pa siya. Kay di naman maglagyo ang among edad. Usaot naman nga naminyo naman siya. Di na dito makadali-dalig laag kay may bana namang agdon, may bana namang pananghiran. Ana day na ma. Butan day ta sa atong bana sa atong buhaton. Di ako magminyo kung maumang gani na. Oy, baya, ayo panganti anak daan. Kay og makauyab ka na. Basin pag magpakisik ka o niya namong papa nimo nga magminyo ka na. Uy, simba ko ma. Layo pa kayo nung mahitabo. Mag-enjoy sa ako sa akong pagkadalaga man no. Bantay man bitaw. Suway man bitaw kung makauyab na dayon ka. Dili sa lagi ko maoy. Si Tia Bibi ron nga minyo o. Wala gid kalaag din sa ato. Ay, kung gimingaw kang tiya nimo, bisitaha sa ila. Ha? O Inday, hindi ka malagas amo. Kay wa naman kayo to ato sa amo tiya. Wa naman kayo suri-suroy. Ay, daghan kayong buhat din sa bahay, day. Lahi naman ang kinabuhi minyo. May bana naman ta atimanon. Ha? Ati manon pa din ang bana tiya. Nga dako naman nas Dio Nulfo. Ay, oo eh. Kaya mo maniro na itong mga asawa at timanon ang bana. May obligasyon naman ta nila. Na, di lang sa ako magminyo kung maumang gani na tiya. Dili pa ko ready nga, muati man og bana. Asula di ay. Oo, yun. Aw, kung di ka paandam, ayaw sa yugsod. Abi ko ba kung kita'y ati manon sa bana? Uy, sila may nagtrabaho. Mao atimanon yun dato sila. Ay, mao ba? O gawas may obligasyon, tas pag atiman nila maadlaw, may obligasyon pagid magabi eh. Ha? Ito. Musulti na lang yung kunim sa tanan, Inday. Kaya suot naman kapag umanggon. Mabitang nga na kumusuri human may makasal. Kaya basig mailhan ang akong linaktan. Ha? Kay naunsa man di ay katiya. Paminaw ha. Ingon inis ni Nolfo ni mo. Hanggaw manis bibi. Ano gisultihan ka man anak niya? Di pa sidan anak ko niya ma. Nga, og dili ko no ko ready pa ana. Dili lang sa kuno ko magminyo. Bisa na. Dili na angay niyang isulti mo nga daga ka pa oy. Kumawa gid ani bibi oy. Anong ipanulti man niyang lang gibuhat ni Nolpo ngayang bana? Di magidunta na angay ipanulti o sabi gibuhat nilang magtiayon. Aw, okay ra masad noon ko maba. Kay at least ba, maaway kong daan. Hadlo ka di ay anak masa. Kapito ta gamiton sa usa ka gabi sa tumbana. Stoy. Ba ini ay. Ano ba gisultihan ka man taon anak bibi oy? Ay, mas maayo lagi noon mga gisultihan ko siya anak. Kay dili lang tingali ko magminyo. Kung maumang gani na maoy. Inday. Suod na ako nga pagkaiyaan sa Tia Bibi na ako. Daan pa nga sa dalaga pa siya nga suod na gid kaayo mi. Kay dili raman maglagyo ang among mga edad. Mao nga magsultihanay mi sa among mga sikreto. Ang sultin niya sa bago pa silang minyo sa iyang nabana, nga kapito ko na siya gamiton sa iyang bana sa usa ka gabi. Na-shock ko. Kay yun ana day na. Ibalak pa ko sa posibleng bation sa akong iyaan. Kay nagreklamo man siya. Unya. Ay, kadugaya day. Naana na ba akong tapuad to? Bisag usahay, magdugo dyan ko ba? Mong gituluan kong Nolfo nga magpaibabaw ko. Ha? Ikaw ang magpaibabaw siya? Oo, ako'y mapatong. Aron ko na maka-adjust ko. Yun na man nung pagipamati karon uy. Unsa? Kay unsa may imong gipamati tiya? Magsakit ang akong puson. Ha? Unya, nagmulngul magganit ni Ron. Unsa? Ala ka tiya, kasing nadaot na ka. Naabot uy. Nabala ka ba akong unsa sadli? Hala, makadaot ng buhata. Pero basin tungod kay nasubrahan lang kagamit ni Tiyo Nolfo tiya, uy. Naabot lang ani uy. Nya ang sa balibaran tanang akong pana. Ha? Gamiton gyay hapon ka bisag may gipamati ka na. Ang asawa man ta. Tita magkabalipad. Hala no. Uy, balibad pud og dili na kaya nimo tiya. Paita sad ana. Wala. Nena de ka Nolfo? Uy, niya de ka Inday? Inday, kadiyot lang ha. Kay kuhan ko ilisan sa Tiyo Nolfo ni mo. Kamo na magsulti. Kanang mo pauli na sad ko tiya bibi. Oo, niya na pauli Inday.
Manihapon sa ta. Ayan na lang, tiyo, oy. Sabay na lang. Sige, atos ako ninyo. Lain na sa kong tanaw ni Tio Nulfo, oy. Nga nahibaw ko kung sa iyang gibuhat ni Tia Bibi. Kalai. Oy, Inday. Pa? Nakita ti kapirme nga magadtuan sa ilang tiya ni mo, baby. Ang kuan pa, kanang, oo. Wato ko kung mingan ko ni Tia Bibi. Uy. Ay, napagsigig atos ila, ha? Kaya basin og makasamo ka lang nila magtiayon. Dili man sad ko kumuad to dito kanang naa si Tio Nulfo pa. Unya naman ko kanang naara sa ila si Tia. Ay, bisa na. Makadisturbo kang tiya ni mo. Masig, may buhaton pa na sila. May mga obligasyon na baya na siya kay minyo naman. May bana na. Mao nga, ayaw na pagsigig atos ila, ha? Kay makadisturbo ka lang. Pa, isip teenager, nasod sa akong huna-huna nga kalisod ba di nang magbinyo? Dili ba di ka makabalibad ang mga butanga sa atong bana? Kay nag-uol manggod ko nga naghuna-huna sa akong iyaan. Ilabi na kay ako iyang sumbungan sa iyang mga gipamati. Daghang kalibo gani sa akong huna-huna, mao ni suway ko og dangop ninyo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Normal ra ba di ay nang kapito gamiton sa bana sa usa ka gabi ilang? Dili ba di ay na makadaot nga matud pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Ikaduhang pangutana, maayo ba gud ng babay ang mupatong? Dili ba na makadaot sa matres sa babay? Kay may gipamu naman gud ang akong iyaan, magsakit ko na iyang puson og magngulngul. Ikatulong pangutana, posible nga unsa ka di ang akong iyaan nga magsakit man og magngulngul naman kuno ang iyang puson. Delikado ba sa usa ka babay? Kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit. Ikaw pa to katapusang pangutana. Kinahanglan ba mo pakita og doktor ang akong iyaan kay may gibati man siya? Unsa man sad nga klase sa doktor ang iyang duolon? Posible kahang bawalan na siya sa sobrang pagkighilawas o oversex? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inday. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga gumunha ug kalibo sa kinabuhi. Muhatag akong tambag ug solusyon sa inyong mga suliran nga punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning dakbayan sa Sugbo. Tatampo karong adlaw si Inday in her 20s taga Zamboanga del Norte. Punto medical ang problema ni Inday. Ako din great ang atong mga suking tigpaminaw sa Mindanao, no? Mayong pagpaminaw once again, no? Okay, congratulate si Doktora Michelle Go nga wife ni Dr. Ondo Go sa Liloy, Zamboanga del Norte. The semestro ni Khalid ug ni Mahisalam Umar diya sa Pagadian City. Musta naman sa Pagadian ug sa Mulabi. Ni Franklin ug ni Ma'am Juliet Kamingi diya sa General Luna, Siargao. Wow, Ma'am Juliet ug Franklin. Ug wa na gani pandemic no, nga na namin diya sa inyong lugar sa General Luna sa Siargao. Nindot kani inyong lugar diya. Naani sila beach resort ni sila diya si Ma'am Juliet Kamingi, no? Si Dr. and Mrs. Pipi Costillas diya sa Maasin City. Dok, maayong pagpaminaw o ni Telma Paler Sabisahi. Nainumdum ko ni mo Telma, taga Zone 1 Sugod, Southern Leyte. Kini si Telma, yung pamilya sa una mo ning silingan dito sa barangay Buwak, Sugod, Southern Leyte. Southern Leyte. No, doon gimigbalay ani dito sa barangay Buwak. So, unang pangutana ni Inday, normal ra ba diay ng kapito gamiton sa sex sa bana sa usa ka gabi lang? Di ba diay na makadaot nga matud pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Well, ako lang ganing tubago, no? Kung well lubricated lang ang imong sex organ, ang imong vaginal canal, wala problema gina, no? Nya, ma-arouse ka, no? Kung wala problema kung well lubricated lang ka, no? Anyway, bata pa man sa noon ka, no? Naay kwalya, naay inunta tawagan ni lubrication. The problem is kung dry, walay desire. Kani magong balik ko na ka sa makadagan, pagpapayahan ng problema ha.
the desire or the appetite in doing the act. Kaya wala kay desire, wala kay excitement, dili ka murit dayon og orgasm, no? So, kung problema diha kung wala kay desire, so dry ang imong vaginal canal, so kung dry siya, ma-irritate siya, no? So mo na gitawag na to og painful nga kanang sexual act, dyspareunia ang term na mo ana, dyspareunia. Dapat mutual consent, no, ang kuan para nga you will enjoy the act, no. So akong balikon, okay ra na bisag kapila as long as you are well lubricated, dili kay dry, kay ma-irritate man ang side sa imong vaginal canal, and it can cause dyspareunia or painful sexual act. So man ako ikasulti sa imong unang pangutana inday. Ikaduhang pangutana, maayo ba gud nang ang babae ang mupatong, dili ba na makadaot sa mattress sa babae kay may dimulo man sad ang akong iyaan, magsakit kuno ang iyang puson og magngulngol. Well, it doesn't matter as long as walay dyspareunia. Pareha sa exercise. Pareha sa exercise, no? May mo tao sa may saktong exercise kanang enjoy ka. So unsa may saktong inyong positioning sa inyong pagkigilawas, as long as you enjoy. Wala ko i-recommend nga what position, no? As long as akong balikon, it doesn't cause dyspareunia. So like exercise, na happy ka, enjoy ka, mao na siya. The best position is when you are comfortable. Mao na akong ikaingon, no? Ang pain manggod during or after intercourse because akong balikon o lack of lubrication. Gitawag ni siya, makakos mo siya vaginismus. Term ni siya nga ang vagina mo involuntarily mo constrict nga spasm. So, common ni siya sa katong mga babae nga na stress, no? O kung naa kay pelvic inflammatory disease or cervical or lower uterine damage, this can cause pain or discomfort. So balikon ako, whatever position, you can do it as long as you are comfortable, happy, okay, proceed. No? Ikatulong pangutana. Posibleng naunsa nakahadiay ang akong iyaan nga magsakit o magngulngul naman kuno ang iyang puson. Delikado ba na sa usa ka babae kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit? Well, we have to determine kung wabay diabetes mellitus ang imong iyaan, no? Ang lubrication di ba lower, no? Ang kinimagong taas na kag cholesterol makakos mo ni siya og atherosclerosis. So mo kuan po ni siya, mo matter po ni siya, mo affect po ni siya performance. So na skin problem, dihang dapita sa sex organ or perivaginal infection. O naabay problema sa agianan sa ihi, kining gitawag na to urethritis or endometriosis o simba ko lang mayuma. Daghang kayong mga mahimong hinungdan. Chronic pain ni siya kang endometriosis sa pelvic area. Kining gitawag na to if minupusal na ang imong tiya, o wa man ako maklaro kung pila na yung edad. Kung minupusal na ang imong tiya, basin og nanay gitawag na to vaginal atrophy, no? Nag-atrophy na o ning gamay ang muscle ng dapita, not well lubricated, so mao na maka resulta sa mga discomfort, no? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kinahanglan bang mupakita og doktor ang akong iyaan kay may gibati man siya? Unsa man sab nga klase sa doktor ang iyang duolon? Posible kahang bawala na siya sa sobrang pakihilawas o oversex. Well, klaseng doktor ngayang doolon, of course, ang OB-GYN, no? Kaya himuan man na siya mag-ultrasound, ay internal exam, ay blood test for cholesterol, no? Dili niya mabawalan sa sex, no? OB-GYN ay treatment anang ay hatag, depende sa cause sa discomfort, no? So, nagtumong OB-GYN as long as possible, no? Kay medyo sila ganang eksperto ani. So ang treatment ani is depende kung unsa may hinungdan, adto pod ang mo matter ang treatment. Okay? So hinaut nga ana na sa kami naputlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Bathan maningkamot gid nga makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga sulat suliran.
dili maikog, maulaw o magluod. Dugay mahatagan og pagtagad ng inyong mga ipadalang sulat-suliran. Gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayo. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Nguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suliran. Ako si Jason, hingkod ang panginaron. Inyo ug may mga anak. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa hitabo sa akong kaminyoon sa akong asawa nga si Jimalin. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Son, manarbahon lang ka ako sa Manila. Ha? Ano man narbaho bagas layo? Liso na kay tao eh. Tulo na ng atong mga anak. O kinahal mo abag na kunin mo alang sa panginahanglanon sa mga bata. Mangiskwela na ba yan na unya? Nya kinahanglan di magtukag layo. Sa Manila gyud. Kay maumay na ay oportunidad nga makatrabaho ko. Makuyog man kong Helen nga akong amiga, son. Bida po danay. Pwede ra man gyud ang tangan herkas duol manarbaho kung gusto gyud ka manarbaho. Son, pilar pa sweldo diri sa ato, uy. Sumagod. Maghapon ko panlaba, kapoy kaayo. Unya 200 ra isuhol. Pero sige na lang kay duol naman ka sa mga bata. Isa man lang niya mo bantay nila. Kunwa ka. Ikaw di ay. Ha? Unsay ako? Naman sa ko'y trabaho. Undang sa imong trabaho. Ako na lang manarbaho. Ikaw, sideline ka na lang dinhi. Niya man bitaw si mama nimo nga mutabang og bantay sa mga bata. Unsa? Uy, nisugot kang manarbaho ang imong asawa sa Manila? May mahimo bagod ko. Puguso man kay siya ma. Uy, bana ka, uy. Magkahimo kas pagpugong. Na, mahimo lang namong nalis. Sus, na unsa nam taon ng inyong pamuyo, Jason. Nabali naman hinuod. Ang imo namang iyong asawa ang taon manarbaho sa layo. Nya ikaw. Ikaw may naibilin sa iyong mga anak. Maulagi ma. Ay. Pero wala ba ko maanad nga magpuyo sa bahay? Naanad ko manarbaho. Yung sabi mo, may pasabutan na ron. Mapaday lagi unta ko sa pagtrabaho ma. O kuhaan kining ibilin ta na ko nimo ang mga bata. Uy, di jud ko mo pasalig ha. Di jud ko mo pasalig. Kay may mag-usara ng imong bata, di baya. Tulo baya na. Wapi ako magkabata. Unya, pabalikon kini mo bantay bata. Uy, tulo pa yung kabuok. Uy, dili ko pasalig. Ma. Pa, nabe may balito ng bond paper para ugma og brown envelope. Kay may buhat may project sa school. Uy, wapag ba ko'y kwarta dribing? Wa pa di magpada si mama? Wa pa manak. Lapas man tas buwan. Unya, unsama ni nako akong project. Sige. Mangita og pagi si Papa ugma sa iyo. Ha? O sige, katog na. O pa. Siya ba kaya nagtabo ni sa Manila? Ngayon siyang pagpadag kwarta. Yali siya na black mo siya makontak. Walang tayo daw na nahitabo sa kong asawa, Diyos ko. Tuan na lagi. Kasi ang giingon ni mo. Nga bitang gitugta ni mo imong asawang manarbahos layo. Dili ta una hukman si Jimalin, ma. Kaya upasa ta may baho. Unsa nahitabo niya dito? Ngay konbotan pa siya. Magpaybaon ta siya kung unsa iyang kahimtan dito. At mabalak ang iyang gibilin din he. Kung paranglit, di gani mo pudahan ako balik yung kwarta si Jimalin hangtod sa tapos ni buwana, ma. Marbaho na lasag ko. Unya, ang inyong mga anak kung saan man na. Muhangyo lang lagi ko ni mama nga. Ikaw na unta na binlan sa bata. Unsa? Na! Mauna ni ron! Unsa kay kag mauna ng inyong mga anak no? Nga naglumba man magbiyang ilang ginikanan. Ma! Huwag ko'y nahimog gawa sa pagbilin sa ako mga anak sa akong inahan aron makatrabaho lang ko para sa ako mga anak. Kaya wag ko balita sa akong asawa nga si Jimalin sa Manila. Hangtod ko sa kadlaw ni anak. Mo nalay ako nabalitaan nga nauli na dai si Jimalin sa amo ah. O kunya. Tinuod ka ma? Nauli na si Jimalin diha. Uy, salamat itaon Diyos ko. Oy, di ka ang iyong ipasalamat. Di jud ka ang iyong magpasalamat. Kay may dang laki ang iyong asawa. O ipapuyo pang Jimalin sa inyong kaugalingon. Unsa? Oo! Husto ang imong nadungog. May kuyog nga laing lalaki ang imong asawa nga naulis inyo. O maunay nagpuyo. Dili. Unsa dili kong taon? Bisa karion pa nimo. Pero ayon lang pagani dire. Ayon na pagunahon na og bawi na ng asawa nimo sa iyang kabit. Kay ganahan sa tuloy kang makigbalik kining mga asawa no? Nga nilabda naman sila ang laki. Oy, ayaw na dyan, pakiguli. Ako pa nimo no, mangita na lang kaglain diha. Ma! Miss, pwede pa ako na inom dili be, pwede pa palihog be. Ay, sir. Manira na ba yung utak ni sir? Dili ba yung ni beer house na maguntagay, sir? Restaurant ni. O inom pa ako. Ay, gusto na, sir. Uy, hubog na kayo ka, oh.
Sabaan gyud ka sa asawa nimo ana. Wala ko asawa. Ha? Wala asawa. Wala kay asawa, sir? Suma ba? Kung ikaw lay puli na ko sa ako asawa. Oh, sir. Aray. Kalibat sa kong hain ko. Maayo kay nagbata na, Jason. Kinsa ka? Nganong nakailakan ako? Sorry ha. Nga, nangukay ko sa imong pitaka gabi Hubog na kaayo ka. O wa ka na makatingog dihang pabayro na unta ka sa imong nainom sa akong gitrabaho ang restaurant. Nya, kinahanglan na ganimong mabayaran kay Manila naman mi. O mag-close na sa kaha ang among amo. Mao nangahasan lang kog abis sa imong pitaka aron makabayad ka. Nang hilabot ka sa kong pitaka? Ay kabala ka. Wa ko'y kahilabtan diya sa imong pitaka. Ang katulong gibayad para sa imong nakaon og nainom. Ug nganong ni ako din hiuban nimo? Naluoy man ko nimo nga gibinuangan ka sa gawas kay nanira nami. Mao nga gidana lang ti kadinhi sa akong gipuyaan. Kay ingon masab ka nga sumaba og ako'y imong ipulis sa imong asawa. Unsa? Nakita na akong buutan ang babae nga mitabang nako. Dawat niya kung unsa ko bisan kon single siya. Mao nga nag-ipon lang sabi. Sugad bagda og lalaki sa amo ang akong asawa. Wa na ko mopadapa og kwarta sa akong mga anak. Tungod sa akong kalagot nga ang napundar kong bay gipapuy-an niya og laing laki. Nagkanak na sila sa iyang kaipon og may anak na sabi sa akong kaipon karon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, makasuhan ko ba ang akong asawa nga nagdaman siya laing lalaki sa akong kaugalingon og iyang gipapuyo sa mong bay uban sa anak? Unsa man sang kasuha? Ikaduhang pangutana, sugad bagda og laing lalaki ang akong asawa sa amo, wa na sa ko magpadaog kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa akong asawa? Ikatulong pangutana, may lain na sa kong kaipon karon og may anak sa ming amo. Pwede ba sa kong ikiha sa akong asawa ini? Nga siya man ang unang nagbinuang namo og may anak na masab sila? Kaupat og katapusan. May kong napundar sukad sa kaminyoon namo sa akong asawa. Diin iya sang gipapuyo ang iyang laki karon. May katungod pa ba ko sa among bahay? Pwede pa ba nina akong ibaligya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical, legal, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga. Problema na to sa ato ang kabanay, pamilya, sa ato ang mga bana, asawa, sa ato mga higala, or mga natay mga problema sa ato ang kaugalingon. Ay nagid mo pagdugay. Ako og si Dr. Obra gihapon ang mohatag ninyo og tubag aning inyong mga pangutana. Tabangan gid mo na mo og naara gid gihapon mi. Bahala na. Og wa pa ko'y bakuna, murag akong partner na bakunahan na ni kay frontliner, doktor man si Dr. Obra, no? Pero sige lang, padayon gihapon ta og ipadana ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Jason, hanisuwat din nato kay minyo ni siya, kasado sa iyang asawa katong si Gemaline, tulo na ilahang anak. Mo ni, iyang unang pangutana. Makasuhan ko ba ang ako ang asawa nga nagdala og laing laki sa amo ang kaugalingon, balay, og iyahang gipapuyo didto uban ang among mga anak? Unsa pod nga kaso? Okay. Ang ato ang balaod, klaro man gyud kaayo ni Jason nga ang babae nga minyo sulod sa kaminyoon dili pwede nga makigrelasyon og laing laki. Relasyon ra gani na, wa gani na mog ingon nga pag magkigpuyo. Relasyon ra gani, di pareha sa lalaking minyo, no? So ang kana siya nga kaso usa na kakasong kriminal nga atong tawagon og adultery. Pwede gyud na makasuhan si Gemaline for adultery. Dako kaayo, klaro kay iyang ebidensya, no? Aside sa iyang pagpakigrelasyon na nakigpuyo pa gyud siya sa balay pa gyud niyo. Sus kabagagnaon gyud aning Gemaline ngano man taong gipapuyo pa gyud niya. Wa na lang sad siya nagkahatag nimong abiso, no? Ikaduhang pangutana, sukad magdala og laing laki ang ako ang asawa sa amo, wa nasod ko nagpadag kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa ako ang asawa? Kanang relasyon nga nabati, no, kabahin sa imuha ug sa imuhang asawa, kabahin na sa kaminyoon nimo, way labot ang imuhang relasyon sa imuhang anak ug sa imuhang pagkaamahan anak nila. Busa magpadayon gyud na ang imuhang obligasyon ngadto sa imuhang mga anak sa paghatag og suporta.
ngadto sa mga bata. Dili sa imong asawa kay nakasa man ni Jemalyn, di man ni angay makadawat og suporta ning imuhang asawa, pero ikaw nga amahan obligado ka nga mopadayon og hatag og suporta ngadto sa mga bata, no? O pwede sad gyud ka nga mapangayuan ni Jemalyn sa suporta para sa mga bata, ha? Si Jemalyn baga man gyud ignaw, di gyud ni siya pwede makapangayo nimo og suporta, no? Pero ang mga bata pwede mangayo, okay? Ikatulo niyang pangutana di ay, may lain na sad kong kaipon karon ug may anak na sad mi. Pwede ba sad kong ikihas akong asawa nga siya man ang unang nagbinuang namo ug may anak man sad silang duha, aw? Pwede nimo siya makasuhan pero wa po'y nag-ingon nga di pug ka pwede makasuhan tungod kay ikaw sad minyo ka man. Unya ang laking minyo naapoy mando sa balaod nga di pwede makigpuyo ug lain nga babay. Lahi ang balaod, ha, kung laking minyo. Ang babay nga minyo relasyon lang, maski wa nagpuyo makasuhan. Pero ang lalaki, aside sa relasyon, kinahanglan gyud mag-prove na to nga nagpuyo mo as husband and wife, nga skandaloso ang inyuhang pagpuyo para makasuhan kag concubinage. Wa man kumudapig anang imuhang akto nga naa kay lain nakigpuyo ka nga wa pa ka naanal, pero langtod ang pong pagkasturya tungod kay mao man gyud po ni mando sa balaod, di man gyud parihas, no? Women's Month pag gyud unta ron, pero di gyud parihas ang balaod sa babae nga minyo o sa lalaki nga minyo. Medyo mas makiha ka, yes, pero daa siya mga daghan iprobar, no? Nga nagpuyo mo as husband and wife o nga skandaloso ang inyuhang pagpuyo. Kinahanglan po na niya i-prove. O ang kaso nga gitawag ana, kabahin nimo, no, Jason, is kanang kasong gitawag na concubinage. And ikaupat o katapusan niyang pangutana, may balay kong napundar sulod sa kaminyoon sa akong asawa, diin siya niya gipapuyo ang iyahang laki karon. May katungod pa ba ko sa among balay? Pwede ba din akong ibaligya? Okay, ang imong giingon napundar nimo sulod sa kaminyoon. Therefore, ang kanang balay ninyo og yuta mo na gitawag nato nga conjugal property. Okay, conjugal property man na, no, kamong duha mo'y tag-iya ana. Dili pod na sakto nga gipapuyo ni Jemalyn ang kanang iyahang laki din ha nga sila'y nagpuyo isip ba nag-asawa, no? Pwede man gina nimo siya palayason, papahawaon. Ang kung gusto nimo nga makuha na, pwede man mo separation na lang of properties or ibaligya na lang na ninyo, maghati mo unya kay tungod siya may nakasa, siya may sadan, siya may unang nangabit, ang guilty spouse di manggod or wa manggoy makuha adto na diretso ngadto sa inyuhang mga anak. Ang asuking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga suking tigpaminaw og maayong adlaw. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon ni ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago na ko sa pangan nga Laika, 17 anyos, sa Davao City. Tumedikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong apan nga uwaw unta kayong ibutya. Apan naginahanglan man ko sa inyong mga tambak. Kay abi ko ninyo, bata pa lang ko nga hiligid kaayo kumusayaw. Gani, may dance group kong diapilan sa eskwelahan. Aron niyo sabdan, sugdod ko dihang 14 anyos pa lang. Ingon ini ang mga panghitabo. Daoy, ako na lang kung nagipaabot nila. Oh, Laika, asa-asa ka? Ma? Asa ka? Nga nagdali man ka? Muwato ko sa eskwelahan, ma. Okay nga no, may klase dayron, nga Sabado man nun. Practice mix sayaw, ma. Sayaw na sad. Ikaw no, dinalin dyan ka sugo ni mo, Laika. Ibis adlaw Sabado, makatabang-tabang ka sa mga buhaton din isbay, kay way klase. Muwato ba naghihapon kay eskwelahan, bisag Sabado? Mama, uy, mura magwa mahibaw nga member mag-dance group sa mga eskwelahan. Ug ako ba yung sinaligan sa mga babae nga dancers, ma? Kay humo ko na kuglawas, maay ko mo baliad. May mabaliad bitaw. Bantay ha? Tingali big mga daot ka ng kalaki ha? Ha? Nga na mga daot man, ma? Mga maayo ba ang sayaw nga form of exercise? Form of exercise karon. Kanang sayaw ninyo nga murag binalias lawas? Sus, kundi mo mga piyangan ano? Mga dislocate, mga parties yung lawas. Mama sad, uy, hadlokon man sad taniya. Sige ma, uy, alin ako. Kaya ako na lang kung nagipaabot nila. Ay, sige ma, bye. Amping ha? Kailang mauli ka din nga mawalang gihapon ha? Nga wakay tatsa. Ma. Maring
gipanulting mama nimo? Uy, magkatawa man sa gipanulting mama nimo, uy. Uy, gihadlo ka lang ato, uy. Aron nga di na kamukuyog na mo. Mao lagi. Kay against lagi si mama ni akong sayaw. Kay di na kuno niya masugo. Mao nang gihadlo ka. Kuyawas nang gisulti ni mama nimo, uy. Wala siya may pao. Nga di mahitabong mabalian kasi imong lawas ang imong hilig nga sayaw. Kay dili mabali ang imong lawas kay mubaw gra. Na sige dali na, uy. Aron makasugod na ta og rehearse. Sige. Aron katemprano sad ko og uli sa amo. Kay giurasan ba akong mama sa akong papauli. Paamin na ko, ma. May kiniabot ka na. Niabot yung kasustong oras. Pero murag lapoy makikagdagoy. Lifting among gi-practice ron, ma. Ang gikapoy ko. Murag gibali-balian ang akong lawas sa kakapoy. Awa lagi. Unya, di na sa takasugod ni mo ani ron. Kay dagpay naman ka. Wa ba tanto mo gasing kuya ni mo ang hugas sa babo. Kay aron magtultol yung kuno kas imong buhat mahapon. Ako ray hugas adto, ma, uy. O giniguman ako og hugas sa mga plato, ma ba? Ayan ako sugwa og lain, ma, ha? Aw, kung may gusto ka pang isugo ba, ugma na lang. Kay matugog sa'yo ron, human ako hugas sa mga plato, kay kapoy, ay ko, ma. Sayaw pa! Gituyuan na ni mo? Anto sa pamaol, day! Ma, ay, salamat. Kaya nahigda na gyud nako akong buko-buko sa igdaanan. Ay, makatuog na gyud ko. Kapuyan ako ng udlawas ang practice og sayaw, uy. Tuog na ko sa ay, bantag naman di ay. Hala, ngano nabasa man ko? Hala, naguwan gabi eh. Og to ning among bahay, nabasa ko. Bahong ang susaihi ang basa sa ako higdaanan. Nakaihi ko sa ako higdaanan samtang natug ko. 14 anyos ko nga nakamatngon nga nagsugod ko og pangihi sa ako higdaan. Nga dili man unta ko ingon ini kani adto sa gamay pa ko. Og nakamatngon og buot. Apan kalit lang gyud nga dili ko makamatngon nga nakaihi na dai ko sa higdaanan magabi. Matagabi na gyud ko makaihi sa banig nga dili ko kamatngon. Unya. Laing buntag na sad nga nakamata ko nga basa na ang ako higdaanan og isulob. Nakaihi na sad ko gabi sa ako higdaanan. Masayo ko bangon. Labhan ko na usab ning akong habol og sinina nako nga akong giihian. Mintas wa pa sila mangmatas mama. Kay mauwaw ko kung may bawaan ko nila. Nga nibalik ko og pangihi sa banig. Bisag dako na. Nika? Ma? Di ba gahapon sab? Gilabhan man ni mo imong habol kana? Imo na sa lagi ng gilabhan. Imo sa lagi ng gahay diha. Mura kada adlaw ka naman ang naglaban ng imong habol og banig. Kuan ma kadang gikalibangan sa iring ma. Gikalibangan sa iring? Matagabi eh? Ay, di ma oy. Adtong una kay gihian sa ilaga. Di mo lasa gud na imong higdaanan gud. Ang amo, wa lagi. Ha? Ha? Ayaw ko kataw ibyang ba? Kaya mo paminaw na ako, no? Masakpan na di kong mama ani kadugayan. Uy, ikaw sad ba? Nga na mauwam sad kang mama o papa ni mo. Sultihin na lang sila. Aron kung unsa mga name gibati, mapatambalan kanila. Ha? Matambalan di ay day. Oh, basin ba? Kay basin og may UTI ka. UTI? Ha? UTI? Murag ko kay pagtuong UTI na da. Kay di mo ka sakit ipangihi. Og ginagmay lang imong ihi. Wa man sad ma. Dinaghanay ganin akong iihi mong mabasa ko. Nya anong mag-UTI man sad ko, madili man ko hilig inom og soft drinks o mga junk foods, man ko ganahan kaon ana. Unsaon man ako pagka UTI? Oh, kung mao nga dili na UTI, unsa man dayon nang gibati nimo ron? Dili ba ya unta ko musulti ninyo ani kay mauwaw ko. Mauwaw ka. Kay daga ka na good. May balik kag pangihi sa imong higdaanan magabi eh. Ma, dili ka nga mo na kada ba kung gingon nimo ba? Nga nadaot ka na sa imong pagsayaw-sayaw, lay ka. Dili na dislocate na imong mga organs diha. Ma, ang kuyo na imong gibati ron. Bisan kung maglingkod ka o magbarog, di na ka makabante nga nakaihi na day ka. Ma,
13 anyos pa ko nga nagsugod na ko pagpangihi. Ug karon 17 anyos na ko. Ug maulang gihapon, dili gyud ako tuyoon nga dili ko kabantay nga nakaihi na dai ko sa among banig samtang natug ko. Uwaw na gyud kay ko ani. Dili na gani ko mo apil og camping-camping kay mahadlok ko nga mauwawan sa uban akong mga classmates. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa pa gyud ay nakadaot sa akong pantog nga dili man ko makamatngon nga makaihi ko kung natug na ko. Kay kalabutan ba ani ang akong pagkahilig sa sayaw? Na-dislocate ka ning akong mga organ? Ikaduhang pangutana, kung dili man tungod sa akong pagsigi og sayaw, posibleng unsa man di ni? Sakit ba ni? Abnormality ba ni? Pero dili man ko ingon ani sa una, kalit man lang ni nga halos kada gabi ko makaihi sa banig. Ikatulong pangutana, nahadlo ko sa sulti sa akong mama nga basig mo abot ang panahon nga makaihi ra ko bisan og naglingkod ug nagbarog nga dili ko makabantay. Posible ba? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsaon man ako nga malikayan ni? Pwede ba ko nga moduol og doktor ini? Matambalan ba ni? Unsa man pud nga klase nga doktor ang akong duolon? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Laika. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo, suliran, gumunhap ug kahasol sa kinabuhi. Muhatag og tambag solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran, official writers page. So, sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Piñas Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal problems, pagkatambagan ka na sa akong partner, nga dugay na ginakong makita, na miss na kaayo na ko, si Attorney Eileen Bathan, nga mo hatag solusyon, tambag sa mga legal ng mga problema. Pagtatampo ka na daw si Laika, 17 anyos, Davao City. Unang pangutanan ni Laika, unsa ba gyud di ay nadaot sa akong pantog na dili man ko makamatngon mangihi kung tulog na ko. May kalabutan ba ani ang akong pagkahilig sa sayaw? Na-dislocate na ka ang akong mga organ sa sulod? Well, amo ning ginatawag Laika sa gabi is bandi nocturnal enuresis. So akong balikon kining control sa pagpangihi manormal lang ni siya after 7 years old. Pero 17 naman ka, no? So katong mga 7 years old and below, mag-expect gud ta nga pag sila full 100% control sa ilang pagpangihi. Kung balikon enuresis ni siya. So na mga hinungdan ani, either gamay ang imong urinary bladder o kulang ka sa kining tawag natog anti-diuretic hormone, imbalance ang imong anti-diuretic hormone. Posible sad nga na kay ongoing urinary tract infection. Or nasa may gitawag ng sleep apnea. Ano bitawng munong kag ginhawa samtang natulog ka, sleep apnea na siya. So mo nang makaihi ka sa bed, unaware ka, no? Pero sa mga tao nga na mga taas og blood sugar, mga diabetic, pwede siya ni mahitabo o kanang chronic constipation. Kaya kining muscle magud nag-control sa pagpagawa sa tong hugaw ug pagpangi, more or less maura na sila, no? So, ang structure sa imong urinary tract or basin og stress ka ng anxiety. Basin pirmi kang salmot og mga dance contest nya gusto big kang daog da permi, ha? So, musalmot ganitag ba contest. Well, okay ra nang daog ka, but don't be a hard loser. Kung pildi ka, so give other chance na ma-champion po sila. Di kay pirmi lang sa imo, ha? Inana man kinabuhi, man pirmi nga daog gyud ta pirmi, ha? Inana po nang akong gitamdan nga inunta pagtulunan sa kanang sports minded man ko, tennis player ko. Lalo karon di na kayo. So kung makadaog ko, well and good. Pero kung mapildi, so okay lang. Enjoy ko sa duwa, ha? So ikaw pangutana. Kung dili man gud tungod sa akong pagsigi og sayaw, posible ba unsa man gyud ni? Sakit ba ni? Abnormality ba ni? Pero dili man ko ingon ani sa una. Kalit man lang ni nga halos kada gabi ko makahi sa banig. Ako nang giingon ngadto sa mga 7 years old ubos, mga expected na nato. Pero posible nga naagyo kay sakit, no? Kung ang root cause dili ma-address, tanglitan na kay UTI or na kay stone sa urinary bladder
o naa kay problema sa imong mga hormones, dili ni ma-corrected, magpadayon gyud ni siya nga problema, no? Kung naa kay obstructive sleep apnea, kung balikon kay sleep apnea kanang hunong kag ginhawa, may mga tawo nga nana. Ideally, although a little bit inconvenient, kanang butangan kag sipap, nga mo-continue ka og anong ginhawa while natulog ka. Common sa mga geriatric, mga gulang-gulang nga, pero 17 anyos pa man ka. Sometimes, na kay disease sa brain or spinal cord. For some reasons, makakos din siya bedwetting. So, akong sugyot, you find the cause, dool ka ani og das inyo sa Davao, para nga ma-tambalan og sakto. Unsa man, mo na ikaw tupat nimong pangutana. So, asa man kung duol nga doktor, tupat nimong pangutana. Para nga matambalan ko ni ani, unsa man pod nga mga klase nga mga doktor ang akong duolon, unsa man ang akong buhaton. So, go and see an internist or urologist diya sa Davao City. Ang Southern Mindanao Medical Center o Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Advanced kay mga teknolohiya kay taga inyo ba si Duterte, di man na siya pod mo tugot nga na dihado mo diyang taga Davao kay presidente gud siya, no? So advanced kay na. So dool nga to sa Southern Mindanao Medical Center o Southern Philippines Medical Center para nga ma-diagnose ka. Go and see an internist para sa mga laboratory workup o urologist. Mungutana, kinsa may urologist, no? Nalang gi-refer ko sa mga taga-RMN ni Dr. Obra. Actually na ako madang kailang mga doktor das Davao, pero di na lang ko panghingalan tanan, no? So mo kaya ako istorya sa inyong mga inunta problema, no? So okay. So manghinaot ko nga nakatubag ko sa mga pangutana laika, no? So nga to sa naminaw na to karon, hinaot nga aduna sa kami ng kutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rino Obra with my partner ato na Ilin Bathan. Maning kamot agud ming makahatag mig tubag, solusyon, kahayag, kalinaw sa mga naghasol sa inyong huna-huna. So dili ka mo mangluod, dili maulaw o maikog. Gikan ka na mo rin sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rino Obra, Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Apolonia, hingkod ang pangidaro, taga Mati City, Davao Oriental. Maingon tang punto behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa bati nga gipakitang kinaiya og lihok sa akong manghod nga nabuang aning duwa sa internet. Aron yung hisabta, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kakapoy, di man nagubog tubig. Hay, nandis dudo ma. Na, ambot og asar itong manghod di mo laki. Laki unta. Ang unta itong masaligan og sagod og tubig, pero wa. Hasan sa bataa, uy. Ay, ito ato siya opisina, sa internetan. Paita ning dudoy ma, uy. Grabe naman kakabuang ang internet dudoy. Ambot ko sinaan ang internet. Nga maskin ako nga magtatag TV, di magari ko kalahutay pila ka oras. Pero manghod di mo, ay, sugot riway ka nanay. Sige, naglingkod na ng internetan. Ako kita nang giapas ka usa. Wag yun, mubarog sa iyang gilingkuran. Padayon yung duwa. Unsa ba ang mga duwa ng Apolonia ba? Na, kanagong duta na ma. Baka kanang crossfire. O di ba kanang mobile legend nga gitawag nila sa minugbo nga ML nga sa cellphone ra duwaon. Mao ba? Sugot lang yan ang duwa oy. Nga di man maukang ng manghod di mo. Bisag unsa pagpakauli og anong pakanon? Ambot lang anak nila ma oy. Sa ko kasabot ang duwa Wala sa kumusuway anak kay basin yun niya nga maadik po doon niya. Asa naman ito akong kwarta nga gibutang man ako din ni uy. Nawad na sa kong kwarta. Wala lain. Ang manghod na sa doon ako nga si Dudo ang hinabot adto. Unsay ako? Kaka man mo pamasangil uy nako. Kada may mawa ninyo dinhi ako man ninyo pasangin lang. Kay kinsa pa man di ay, mo may lain ting hilabot dinis bay. Labi na kwarta. Kaya mo mga internet dayon. Sabi day! Tak talagang pamasangil, simulan ko. Bayan no? Butang din ko daw. Oo. Anong imong gitubag-tubag mo magbuwag ha?
ay, ate ay. Baka lang pamasangil na ako. Kinuha ko na yung kwarta. Sagad na kada. Ay, basi dali mo takabutang nga, Paul. Hinalang gulang labanan imong anak magud. Mao bitaw na naingon ini. Kalaban-labanan din na ninyo. Hatagan man din na ninyo sa iyang pangayoon. Di tanawa ni Ron oh. Kinausap ko. Tarungat. Ayoko ko na ha. Ay, Baday. Dodo! Oh. Ay, lagi sukol-sukol sa imong maguwang. Sablay, oto ka pa. Dodo! Oh, dool man ka. Dool ka, aron sila muna nasab ko ni mo bahin na lang akong pag-internet. Nga mo man akong kalipay, mo rin daw na ako. Wa lagi taong kay magkuha na pagsige ni magduwa ng internet. Wa gani ka kaw nag-eskwela tungod ana. Ay, to ana lagi. Sugo na sab. Labaw pa kang moy ayo ma. Dodo! Ayaw king naan ang pagtubag si mama ha. Sukol-sukol ka mga ama oy, inahan ko na nato. Makabuang gisutok ng sigig internet oy. Kamo ba? Ay lala mo pagbuot na ako. Ha? Kamo ra gyud ang unang mabuang sa sige ninyo, sulti nako. Kay bisa ko saon, dili og dili ko makabiyan ng internet. Dodo! Milagro, niya ang chinilas ni Dodo. Wala mo lakaw. Ma! Uy, Apol! Oh. May kanya ka na! Saka dali! Dali ka si Dodo! Ha? Kailangan sa mas Dodo, ma! Nay, naglubog na lang ni. Ihalos na malihog ay ang kamutog liog. Unsa? Gikas buntag pa ni. Gikang nag-internet. Pagkaon-kaon, gikan buntag. Hangtod nagabiin na lang. Mapay pagpauli. Yan, naingon na siya. Sumeta po ito na niya, uy, Paul. Hindi sa mga lawas. Huwag halos din na niya malihog ay ang lawas. Ginoo ko! Grabe gyud kabo ang akong manghod ang duwa sa internet. Nga halos wa nalay kan anay. Mugi kag buntag ug sa gabi na muuli. Og mao lagi to nakuyawan mi kay dili man kumulihok ang iyang kamot ug ang tibuok ngang lawat. Unya, amo lang siyang gipapahuway og naulian gamay. Pan nibano si papa og kasakit. Unya, Ma. oh, Ma. ni ama lagi kadudo. Ano nauli man ka nga gipabantay man kanamo ditong papa sa ospital. Laay ka dito eh. Pabantayon tanin yung way kwarta-kwarta. Unsa? Natin gustong paliton. Labi na makaon dito kapalit kay watan ninyo binili kwarta. May matos papa dito kay pirmi mong busog. Kay sige mag-umo matong tubo. Tapos nila ni mo doy. Oh, may kwarta oh. Last money ko na lang gid na ha. Balik dito sa ospital ug ayaw biya si papa. Kay wa toy nagbantay didto ron. Paabot kun makarelibo mi nimo ha. Salamat din kwarta te. Oh. Tingsi lang bata ay kiat lang dagway. Ay, maugtas ko aning manghura oy. Biyaan na si papa nga maurang usa dito sa ospital. Wa kay buot. Kisa manipuli rong Dodo dito sa ospital ug baday ni papa nimo. Saman, ikaw o ako? Ako na lang ma. Kay kaapoy na kay ka. Dili nimo kaya ang pagpamuwaw. Nala sige. Aron makapaulig makapaw itong manghod nimo din sa ato. Oh, wa may Dodo ang nagbantay ni papa dinhi sa ospital. Ay, ka din ba tao ah? Kanang tupad diha na, Atre. Mangutana ko anang bantay sa laing pasyente din eh. Pila naman ang kaadlaw nga way nagbantay na ning pasyente ninyo? Ha? Naaman ko nang ako manghod din hinoy. Na, wala ko kabantay nga nibalik sukad sa paglakaw adto eh. Oh, unsa? Oh, pa! Pa! Ginoo ko! Doktor! Tabang mo! Si Papa! Pagka nabagtanang namin na papa nimo, Paul. Oo, ma. Ako'y nag-atiman ganina. Kay ambot, ug asa na sa tos Dodo. Ma. Kwarta man be. Unsa naman sa mo? Mutana pang ginasiyaw eh. Internet. Unsa? Gihaya na ng atong amahan do. Internet lang gihapon nimong gihuna-una. Murag baliwa naman lang gid nimo nga namatay si Papa oy. Wa na gyud ko makasabot nimo Dodo. Grabe ka ungo sa akong manghud sa internet. Usahay, manghilabot na og kwarta namo aron lang maka-internet. Mura ba og nawa say buo tungod sa anang internet? Bisan gihaya ang among amahan, mura lang ugwa niya. Internet lang gihapon iyang gihuna. Ug ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa may buhaton namo aning akong manghod nga grabing pagkaungo aning internet? Unsa pag gyud nang naa nang duaa nga manguha naman lang og kwarta ang akong manghod aron maka-internet? Unsa may tawag aning iyang kinaiya o behavior? Ikaduhang pangutana, ngano man tong dihay kausa nga tibok adlaw siya nga nag-internet ug way kaunta, nagisod man siya og lihok sa iyang lawas ug kamot. Unya sakit sad kuno ang iyang liog ug init ang iyang lawas. Unsa man day epekto aning sobrang pag-internet sa lawas sa tao? Katulong pangutana, sa pod murag blanko siya kun among sultihan. Murag baliwa lang gani niya nga namatay ang among papa. Ang pag-internet lang gihapon ang iyang gihunahon.
May nagingon nga wa pa kunoy buot kay 18 anyos pa. Pero may 15 anyos naman gud nga butan na. Pero siya mag-19 na gud. Nadaot na gyud taha ang iyang utok. Ikaw pa tug katapusang pangutan. Maglisod na mi og badlong sa akong manghod. Ilabi na nga wa na mi papa. Kay tubag-tubag ko naman lang ni niya. Unsaon man namo ni siya? Maayo ka ha nga amo ni siyang ipadakop og ipapreso na lang aning 163 ba na? Kay unayo naman gud mi niya kawat gud. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Apolonia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, anihan sa bako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga gumunhap, suliran, kalibo, kahasol sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang akong mga orada ang inyong mga legal nga mga problema, pagatambagan ka na sa akong na-miss na gyud kaayo nga partner, dugay na kayo kakita nga sa Tony Eileen Bathan nagkusog sa COVID-19 pandemic, hangtod karon social distancing lang gyapon kami na Tony Eileen Bathan, no? Kumusta naman ka partner? I'm sure gwapa gyapon ka, no? So klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo, mamili lang mo, no? Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa among buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning dakbayan sa Sugbo. Punto behavioral kining problema ni Apolonia. So urang pangutanan ni Apolonia, unsa may buhaton namo aning akong manghod nga grabing pagkaungo aning internet? Unsa ba gyud ay naa aning duwa nga manguha naman lang og kwarta ang akong manghod aron ka internet? Unsa may tawag aning iyang kinaiya or behavior. So, kining musugot si ginalag dula way kaon-kaon, gitawag nila to internet addiction nga inon ta problema, no? Naapila yung tawag ani digital addiction o technology addiction, no? Nga ang usa ka tawo kasagaran ni mga bata dependent gyud sa technology devices nga naa diha sa internet cafe. So akong giawag ng mga tag-iya diha og mga internetan nga i-monitor lang po ng mga bata nga mosuod diha, no? Nga duwa ni sud-sud sa klase, nagsige na lang duwa, unya nagkahapon muuli nakaon ang baon ng pinudto pero wa mosuod sa klase diha sa internetan, no? So debilitating kini siya kayo. Kining inunta or maka guba gini sa panglawas ug sa pangutok kining gitawag nato og internet addiction. Mura ra pog drug addiction. Kay maapektuhan mo gud ani ang reward system sa atong utok. Kanang reward system para drug addiction ba nga mo increase ang production sa dopamine. Kining dopamine mo ni ang neurotransmitter nga kumutaas, medyo ganado kay ka, medyo kuan gyud ka, kanang energetic ayo ka. Mo na mga shabu user kay shabu dopaminergic man na, musugot na nagway kaon-kaon, way tugtog, abtik lang gihapon. So mo na nga mapektuhan ang atong reward system sa utok. Balik ko na ko, kining internet addiction, pareha ra gyud ni og drug addiction sa shabu ug marijuana. Kaduhang pangutana, ngano man tong dihay kausa nga tibok adlaw siyang nag-internet, walay kaon-kaon, naglisod naman siya og lihok sa iyang lawas ug kamot ug sakit sa kung ang iyang liog ug init ang iyang lawas. Unsa man di ay epekto anang sobrang pag-internet sa lawas sa tao. Well, kada mo kung internet ka, nagsige lang kag lingkod, no? Nya usahay imong i-flex ang imong tiil nga wa nay sa busag posisyon. Mapektuhan ang blood flow diha ug ang mga nerve supply diha di na kaayo free kay siya ba kay nga press, no? Unya mo develop ka og neck nga discomfort or pain, back pain, no? Headache ug ang imong mata mo kwan mo mauga nya napot tay gitawag og carpal tunnel syndrome nga musakit na ang iyang wrist kana bang iyang pulso bang musige na luhag-luhag sa kanang mouse bitaw sa internet ito carpal tunnel syndrome. So kung ang imong blood flow makompromise lang dapita kay sildam na nimo ginalihok ang imong tiil pananglitan o imong lawas mao na nga mubanhod or musakit ug wa na kay kaon-kaon sige na lang kag duwa. Siyempre, mag-hypoglycemia ka. Wala ko kay kaon-kaon. Unya, kini pong
kining wala ka inom-inom og tubig, sige na lang kag duko dagdula gyud, no? So, may tabo nimo, may dehydrated ka ug mag-electrolyte imbalance. Mao na mga consequences sa mga magsige na lang na sa internetan nga wala break di na lang mutindo kay mo inom og something or mukaon. Okay, sinaot nga kadtong naminaw na ko karon mga kabatan-unan, bisan pa makundagko na. Tagay ra pog limit ang inyong pag-internet, dili kay the whole day na lang mong naada sa sud. Lingaw mo kayo, pero wala na mo ikaon-kaon, wala inom-inom og tubig. Ang inyong lawas, wala na. Ngusaya na, mabako na mo, no? O kining itong natog carpal tunnel syndrome, ang inyong rest kanang pulso bitaw sa kamot, di na malihok kay tungod mao lagi, dili na normal ang iyang functioning. Ikatulong pangutana. Usahay pod murag blanco siya sa among sultihan. Murag baliwala lang niya gani namatay ang among papa. Murag wala lang niya. Ang pag-internet lang gihapon nang iyang gihuna-huna. May nag-ingon nga wala pa kulibuot kay 18 anyos pa, pero may 15 anyos man nga butan pa man kay sa iya. Pero siya mag-19 na magani hapit. Nadaot man gid ka ang iyang utok. Well, ang kinimanggong kinunta magsige na lang kag internet. Sa akong pagtuon kay ako si Dr. Rene Obra, usa man ko ka psychiatrist. Kadaghanan nila na ay mga gitawag natog mga anxiety problem, depression, no? Mga predisposisyon ni siya sa yun na magsige nila internet, no? Ipahungaw ang ilang anxiety, depression, or mga psychological problema diya sa internet. Ang uban na ay mga manggiulawon bitaw, kanang na sila shy, kanang social inunta phobia or kahadlok, no? Mga tubang sa mga tao. So, malingaw sila sa indoor na lang nga pamaagi ug kanang mag-internet kay may tao ilang kaistorya. Ang internet naman ang ilang nasa tubangan, no? Ug kanang gitawag nato og obsessive compulsive nga problema, no? Naay mga tao unsa man ning obsessive compulsive. Kanang obsession is repetitive thoughts, balik-balik nga panghuna-huna. Compulsion is repetitive action. So man gitawag tog OCD, no? So balik ko nako, predisposition ni siya sa mga tao nga naay mga anxiety, depression, mga social phobia. Ano magsige nila internet, dili ganan mo tubag og mga tao kay maulaw, dili komportable. Komportable lang o tubangan ang internet. Muna akong tubag sa may katulong nga pangutana Apolonia, no? Sa kaupat o katapusan nga pangutana. Naglisod yun may badlong sa akong manghod. Ilabi na nga wala na si Papa, kay namatay na. Kay tubag-tubagon na lang may usaon man namo siya. Maayo namo siyang ipadakop. Ipakulong anang 163 ba na? May kay unayon naman gud mi og kawat bisag unsa na lang makwartahan. Well, balikon nako, posible nga nani siya OCD nga problema, obsessive compulsive nga problema. Ang addiction man god ang mapiktuhan ani dili lang addiction sa drugs ha, pero addiction sa internet, ang reward system sa atong utok. Pareha gambling, no? Nang maapektuhan ang reward system. So gambling, any form of gambling. So murag addiction lang gyapon na. So kung naay maapektuhan ang reward system, ang dopamine mo shoot up. So mo siya, alert to siya bisan pa man og wala kaon-kaon, wala inom-inom, wala lihok-lihok. Alerto lang gyapon siya. Ako ikatlambag sa Davao, no? Wala ko idea sa kalayo ning mati sa Davao City, but I'm sure nga sa Davao City na mga practicing mga psychiatrists, psychologists, no? So magpatanaw mo diha og basig pwede ni siya matagaan na mas daghan nga mga anti-anxiety medications, no? Dili lang ko manghingan kay di man sa mo kapalit og wa mo prescription, antidepressant medication, no? Og involved na sa ang pamilya ni sa psychotherapy, no? Kung unsaon. So mo kanay ako ita istorya sa imong problema Apolonia nga taga Mati, Davao Oriental, hinaot nga naay kay na sabtan sa kong explicar nimo. Ug ngadto sa libuan ka mga tigpaminaw nitong programa, kini ang akong siliran. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 nga istasyon dinhi sa Kabisayan, no? Sa Sugbo, no? Ako, again, si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Bathan. Maningkamot agad mi nga makahatag big kolor kinabuhi, kahayag, kadasig sa inyong mga sulat-suliran, nga gipadagat diri ka namo, dili ka mangluod, maulaw, o maikog, padala sa inyong mga sulat.
suliran. So once again, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Ngayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilapin na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angela, 18 years old, may kaipon, may usa ka anak. Taga Kabalinan, New Bataan, Davao de Oro. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga pagkausab sa cycle sa akong menstruation. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kalami sa akong pamati nga nakahuman ko kaligo. Presko na ang akong paminaw sa akong lawas. Oh, baby, niliho ka man gud sa akong tiyan. Gibugnawan ka? Presko na kaayo tano. Nga nakaligo na si mama no. Uy, Angela, naligo na sad ka? Oh, ma. Ngano naman sad gud ma? Musig ngano naman sad? Giingnan ta kag ay pagsigig kaligog hapon kay makaanimik na. Nay, luspad ka na ba ya? Ay ma, kapila na gina nimo isulti nako nga makaanimik ning akong gibuhat. Nakatanan kog video ani sa YouTube ma. Wa man gud kunoy problema nang maligo og hapon o gabi eh. Maay gani kuno na kay malimpyo ang atong lawas sa abog nga nipilit sa atong lawas tibok adlaw ug mapresko ang atong pamati. Mao na inyong hunahuna sa karong henerasyon. Kamo mga bata pa. Pero kami kani adto taon, bawal gyud ang magbasa-basa humas trabaho tibok adlaw. Kay makapas mo nas kusog, magkaanimik na. Mo nang magtrapo-trapo ra gyud taon me ug basang tawel. Na, di ko magsilbi anang trapo-trapo og basang tawel ma uy. Murag gyud og kuwang ko sa kaligo kun dili ko maligo gyud og hapon ug magabi eh. Paduong batog. Ha mo resulta mo gyud ang kaghay sa imong uba. Umaana ka na ba? Magantos jud ka ana day. Bata ka para ba kay ni Mabdos? 18 ka pa lang gud. Unya abusar ka na sa lawas. Aguray gyud niya kas panahon sa imong pagpanganak ba? Ma, Nakadungog kung naglalis mong mama nimo. ay daw. Pugsun man ko pasulod ni mama nang iyang tinuhuan gud. Kani adto pag gina siya nga dalaga pa ko. Magsigig badlong nako nga dili ko no maayo nga maligo og hapon ug gabi eh. Kay makaanimik ko na na. Mausap ba yan ay sigihan og yaw-yaw ni mama pud namo? Kay maligo ang ko sa una kon mamisita na ko nimo. Og mao na nga kanunay na kong pangitaon nimo matag pamisita nimo. Kay humot man kay kamo anis amo, presko, lamit waon. Huwag nadanigid ka sa presko na ako. Baby, wala na to dunggan na itong baby. Kaya hapit na baya ka mga anak. Kasi kung nagdunggan na gawas. Amaw. Sakit-sakit naman akong tiyan. Mao naman ka ni. Mga anak naman tingali ko ini. Bisag unsaon ako pag uyon-uyon oposisyon. Sakit gid siya da. Oo, ngano naman na. Nagisoliso ka man sa imong gilingkuran. Ma, sakit-sakit na lagi akong tiyan. Uy. Mga nakatingali ka. Nakalakaw na ba si Sito sa trabaho, ma? Uy, di ta magkagas imong kaipon. Mga tutang ospital. Tawag gilang ko niya to kung tuwa na sa ospital. Mong pangandam na. Ay, agaray, kasakit ba din eh? Sakit mo lang? Pero man yung pinag itiyo maayo, ha? Itiyo naman imong sayo. Sayo man ka na pa Mabdos, aganta. Ayan ako si Dig Basol, mabe. Sakit kayo ba yan? Aw, sa mo di nagkasakit. Kaya mo sada ka masa limong lawas sa daga ka pa. Hangtod gini Mabdos ka. Daanan ng panuhos pag sige ni mo kaligog mahapon. Mong sakit kay na. Magaganda. Kaya mo man ang tinuyuan. Mama, gidoy. Dili na ba yung mahandos ang kasakit? Lami na ba yung iutong? Uy, eto tatagutong di ha. Kaya makaluyan ha. Gaya nang jibis doktor nga nag-ay-ini mo ha. Nga layo pa na. Anya, anong sakit man kaya ni be? Ay, resulta lagi na sa imong pag-abusa sa imong lawas. Uy, inang sakit ang panuhot inig paghanan. Mama, gidoy. Oh, mali ito man ko pananaw. Oo, sa pagtaron di. Oo, lagi no. Nanuspat ka bayo. Dok! Dok, tabangan yung ako anak, Dok. Nanuspat og bayo. Oh, Angela! Angela! Sa, gidugo ka dayon? Oo, ma. Ingon ka, dili dayon ko dugon human mga anak. Na, sundanon di kay kang bataa ka? Unsa ma? Babae ganing dugon dayon, hung magpanganak. Sundano na.
Huy, kung pilabot kay kang sito dayon, na, mumabdos ka dayon, ana. Ma, Maong likay, ha? Likay lang sa gyud mo. Gipasabot ka, biyas, doktor, ana. Nga dili maayo mumabdos ka og usab. Gawas nga di pa andam ang imong matres. Nga masundag ka kamabdos kay bata ka pa, anemic ka pa yung bata ka. Maong likay na taon. Ano pag-abusas lawas? Ayaw pakaligog hapon. Katagam si mong nagyan din nanganak ka. Nga gabunuhan kang dugo, Angela. ma. Tulog ng bata, Je. Oo, tog na. Irog diri, pe. Kay matandog si Inday. Uy, nanasad ka anak sito. Di sa lagi ta anak ron. Kimumabdos niya ko. Dili pa pwede ingon ang doktor. Oh, ang pagmabdos mo hindi pwede. Pero di ba sad pwede nga balibaran ko nimo ani day. Sito, uy. Hadlok lagi ko mumabdos. Na, kasabaan gitang mama. Kay kadabuan na ba ako gidugo, ha? Basta ako'y bahala. Kamao lagi ko ana. Dili na ako ipasuod. Withdraw lang. Ang say, Sige na day. Maluit ako na ako day. Eh. sito gid, uy. Mamugos gid na siya, uy. Ay, kini. Gato pa. Salamat day. Siya. Je, sweldo maroon ako. Unsa man, ako nalay mangumpra. Ay lang biya si Inday. Hala. Unsa na dirong pitsaha sito? 15 na. Birthday Manuel. Manuel do. Katawa lang ka sa. Delete na ko, sit. Ha? O, duga. Ay, ay. Pitsa daw si ba itong gidugo ko sa miaging buwan. Na, mauna niya, lakadog sito. Mabdos na siguro ko ini sito. Pero ko tama mapos pag ang gawin naman to. Matag, make love na ko. Pero ganun, wa man ko dugar ang buwan na. Ay nag-react ana eh. Delayed lang yun na siguro. Didulid. Di ko masalig ang pagkaistoryaha, uy. Kay straight may akong gidugo sa buwan sa May, June, July, ug August. Unya karon pag abot og September, wala ko duga. Sito sa Ay lagi sa duy. pangunauna ana. Unya, maghapit kog palit og pregnancy test. Sito! Sa resulta si mo Awa, awa. pregnancy test. Negative sit. Ingnan bitaw tika. Giwidro to na ko tanan. Lagi no. Pero, nga na di ay, gawa man ko duga. Naunsa man di ay ito, sito. Nalipay ko nga negative ang resulta sa akong pag-pregnancy test. Apan sa samang higayon, nag-uulpod ko kunya nung wa na ko rigdaha. Ning akong pagsuwat, upat na ko kabuan nga wa ko duga. Dili man sad kumabdos. Ako ang mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Hilig ko nga maligo mahapon o magabi sa dalaga pa ko, hangtod na nga bisag mabdos na ko. Mao ba kadto ang nakaingon nga na-anemic ko o giabunuhan kog dugo sa pagpanganak nako? Ikaduhang pangutana, nganong gidugo man dayon ko pagkahuman ako og panganak? Tinuod ba nga basta kuno dugon dayon human manganak ang usa ka babae, sundanon kini o magsigilag panganak? Ikatulong pangutana, gi-withdraw sa akong kaipon dihang nag-make love me. Unsa ka safety ang withdrawal? 18 years old pa man gud ko, dili pa pwede nga mumabdos ko dayon. Unsay safe gamiton nga birth control nako? Ikaw pa katapusang pangutana. Nadilid ko karon og 4 ka buwan, apan pag pregnancy test nako, negative man. Posible bang masayop ng pregnancy test ug mabdos gid ko? Kay wa naman ko rigdaha. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga problema, sa inyong mga suliran, gumunhap, ug kalibog sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema, pagatambagan ka na sa akong partner, akong long miss na nako nga partner, no? More than 1 year naming wa magkauban, si Atty. Eileen Bathan, no? Kay mao lagi na social distancing lagi ta karon tungod sa COVID-19 pandemic. Maglikay lang gid ta, no? Kay tinuod ning COVID, ayaw mo pagtuog dili ni tinuod, no? So ayaw mo kumpiyansa. So klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, or sa among buhatan diri sa Osmeña Boulevard, sa Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. 20 ang edad niya, ikan sa New Bataan, Davao de Oro. So unang pangutana ni Angelia,
Hilig ko maligo mahapon magabi sa dalaga pa ko hangtod nga bisan mabdos nako mao ba kadto ang nakaingon nga naanimi ko og giabunuhan kog dugo sa pagpanganak nako. Amura para sa ako Angelia murag wa may relasyon, no? Although naay mga gitawag nato inherited nga anemia, no? Inherited meaning daan sa imong pagdaa sa pagkatao. Example na ani kining gitawag namo sa mong pagtuon sa medisina og thalassemia. Kining thalassemia but pasabot ani nay abnormalidad sa configuration o sa porma sa imong red blood cell. Structure niya ba, no? Munay thalassemia. Nasa ta gitawag og nutritional nga anemia. Ang pinaka-common anil binas mga nabdos kining iron deficiency anemia. Kay gamay ra ang imong iron intake, no? Labi na kung buntis ka. Kay magkinahanglan magkag daghang iron para nimo ug sa para sa nagtubo ni mga baby sud sa imong tiyan. Makakos pog anemia kining kuwang ka og vitamin B12 ug folic acid. So akong ikasugyot, I'm sure that sa Davao de Oro sa New Bataan daghang mga kamunggay da, no? Kaon og daghang kamunggay. O naay karne nga red meat, maayo na. Kanang ampalaya, naana da sa inyo. Kining beans, kining dark green leafy vegetables, no? Daghan na da sa Mindanao, mga kuan. No? So, usap po sa hinungdan, nganong giabunuhan kog dugo, basin og daghan ang gawas nimong dugo, na massive ang imong bleeding na itong pagpanganak nimo. No? So, mga itong giabunuhan ka. Dili because kay sikag kaligo na itong dalaga pa ka. Sa kung balikon, walay relasyon. Nga maligo ka ana sa una ra to nga bisag kaning uban magrigla di ko maayo magligo, maayo ka na maglimpyada hinuon gani, no? Mga sa una pa tong mga panahon mga tuo-tuo, no? So ikaduhang pangutana ni Angelia, nganong gidugo man dayon ko pagkahuman nako og panganak? Tinuod ba nga basta kuno dugon dayon human manganak, ang usak babae sundanon kini o magsigi og panganak? Murag dili ka po, no? Ang normal yun nga ignonta pagrigla human manganak mga 6 to 8 weeks. Mga 6 to 8 weeks, mga usa ka buwan ug tunga ngadto 2 ka buwan. Magsugod na ka og rigla after sa delivery. But kung malungger ni siya kung nag-breastfeeding ka, no? Kay ma-alter man ang imong hormonal balance, no? So akong ikasugyot nimo Angelia diya sa New Bataan, Davao de Oro. Iwa paminggo ko makaana da ng inyo. I'm sure na nag-practice diya nga mga OB-GYN. Go and consult an OB-GYN. Maybe not menstruation ang inunta hinungdan. Kaya usually ang first menstruation after delivery unusual gina siya, dili kasagaran. Ngano man tungod siguro kay posible sa pagbuntis nimo, pag deliver mo na mga blood clots dihang nahibilin, no, mga apol-apol. Nya ang imo pong uterus murag mo cramp, no? Kay baga pa ba yang lining ana? Nya naana siya gitawag na to heavy than usual nga bleeding. So mag-expect ko ka nga naana ingon ana. Ako balikon, ang normal nga menstruation right after delivery will be 6 to 8 weeks. Hulat ka ni ana. Ayaw dayon pag-expect nga magkuan ka, magrigla ka dayon. So go and see an OB-GYN para mahiling ka og kuan kay magtagna-tagna ko, lisod kayo kay wa kita nimo, no? Okay, kani ako mga opinion lang, okay? Ikatulo nga pangutana, gi-withdraw sa akong kaipon dihang nag-sex me, unsa ka safe ang withdrawal? 18 anyos pa man ko, good ko. Di pag yun ko pwede nga munabdos ko dayon, unsa may safe gamiton nga birth control? Well, kanang withdrawal sa akong pakahibalo, di gina siya garantiya nga di ka munabdos. Kay kanang labi na mga bata pa, kusog pa kayong hormone level ninyo, no? Kining withdrawal, namo kay gitawag tong premature nga ejaculation. Kanang mga premature nga fluid, kanang semen, may contain sperm na siya nga enough to fertilize your egg cell. So, ayaw pagtukod kay gi-withdraw na di ka mo buntis, no? Basin pag withdraw na humanag ejaculate ang imong partner, posible nga buntis ka. So, ako ikasugyot, gamit na lang og laing pamaagi sa birth control, kaning rhythm, no? Kanang magpatudlo mo sa inyong OB-GYN, no? Huwag di lang sila ko yung air kung saan ng rhythm kasi gamiton nis mga teenager, no? So, patudlo sa mga GYN, usama ng rhythm, no? Mga kondom, mga dipo, injection,
IUD, ang mga pills, although mga bintabantayanan ang mga contraceptive methods, no? Magpa-guide mo sa inyong doktor, no? Ikaapat, og katapusan nga pangutana. Na-delayed ko karon og 4 ka buwan. Apan pag pregnancy test nako negatibo man ko. Posible bang masayop ning pregnancy test o manabdos dayon ko kay wala man ko girigla? Well, ang menses after delivery is unusual gina siya akong balikon. Mga 6 to 8 weeks after delivery. Kaya akong balikon, uterine lining baga pa man gud na. Kunya mag-shade off na siya. Maong paggawas, murag daghan. So, akay kasugyot, you repeat pregnancy, mga after 1 week, or rather, pregnancy test, no? You repeat pregnancy test after na negatibo ka. Yan naman tayo mga ganitong presumptive signs and symptoms of pregnancy, no? Naana siya. So, go and see an OB-GYN para ma-repeat pregnancy test ka. Okay? So, gihangak ko. Akong balikon, ayaw magtuo nga dili na tinuod ang COVID, no? Tinuod ang COVID. Gidibulge na magunin ni Atty. Eileen Batan, no? Kaming duha. Ako, di ko maulaw niyo mo siya, ne? Kaming duha na COVID mi, wala may magdungan. Ako, netong January, siya karon bagulang. Na-admit ko dito sa Chungwa Hospital, 2 ka semana. Pero kaloy sa Ginoo, wala man ko maabot sa punto nga na-intubate ko, no? Naka-recover naman ko. So, pasalamat ko sa inyong mga pagampo. Buhi pa ko hangtod karon. So ayaw mo to dili tinod ang COVID kaya ako naka personal experience ko nani dili lami, no? So gikan ka na mo diri sa Chungwa rather DYSP Radio Mindanao Network Radio Bo Nationwide. Hinaot nga aduna sa kami nakutlong ang pagtulunan karong adlaw. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagpatronay sa among mga programa sa RMN. So once again, hinaot nga doon sa kami nagkutlong ang pagtulunan. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Batan. Manghinaot, namutuon ta aning COVID, ha? Kay kaming duha, naka-experience yun yan, eh. So, once again, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o maayong adlaw.